Moabot sa 26 ka mga empleyado sa Mandaue City nakitaan og probable cause aron pasakan og kasong kalapasan sa usa ka probisyon sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaliwa kini sa reklamo sa nagpailang tag-iya sa usa ka luna nga gi-clearing kaniadto. Ang report ni Nico Sereno. Tuig 2022 gimando sa Mandaue LGU ang paghawan ining parte sa yuta sa may sitio Pagatpatan, Barangay Paknaan. Tinguha nga malimpyuhan ang agianan sa tubig paingon sa sapa aron kalikayan ang mga insidente sa pagbaha. Ang usa ka bahin sa luna gihulagway nga delikado sab sa mga nanimuyo maong gipabalhin sila sa mas luwas nga lugar. Apan mitumaw ang isyu kay may negosyanteng nagpailang tag-iya og misupak sa mga lakang. Misangat siya og makaso batok sa City Hall. Apan gibarugan sa Mandaue, iya kini sa syudad ubos sa City Charter. Lakip sa mga kaso nga nasangat sa Ombudsman ang arbitrary detention ug kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa arbitrary detention, sa nagpailang tag-iya, gibasura ang kaso. Apan sa laing kaso, na-indict ang mga respondents, ubuot pasabot, nakitaan og probable cause sa violation sa Section 3E sa Republic Act 3019. Kini ang posibleng paghatag og undue injury ngadto sa usa ka private party. Maunghayan masangat na sa korte ang reklamo. Usa sa 26 nga gikiha ang Assistant City Assessor nga parte sa composite team sa clearing. Giandam na nila ang ilang motion for reconsideration. It cannot be considered undue again because there was a notice to demolish. Okay. It would have been different if there was none. Kanang gubat lang ni matuwa kay okay. Di man sagud may pwede yung maingon na di na mo i-implement a notice to demolish. Why? We will be risking dereliction of duty. Administrative case na po na. Sa 26 nga nakiha, 22 ni ini mga job order employees nga maoy gikabalakan ni Entice ugaling masuspenso sila gumikan sa desisyon. Because they were ordered to do so. Sakit pamalandungon ba? Sakit pamalandungon na mapagan lang in town. Walay interest, walay personal interest. There is nothing to gain. Nothing to gain for us. They are paid on a daily basis. No work, no pay. Luoy kay sila tanan ma-suspenso man gid ni. Di lang ta magminaot man naam gi suspension. I hope not, but I don't want to be too optimistic. Nico Sereno, Balitang Bisdak.